Unsa ba, sige ra kag tabi diha, di ko nimo tabangan, unsa ba, mutabang kag dili? Ay kuno singit-singit di ano kay dili ko bungol para singka-singkani mo. Sorry na, abi man gupon na akong otro po kang nakango. Makango man imong ulo rog hantamo na ako na kung kinumo ron. Sorry na god, bay tayo ni siya na. Magpatabang ko na akong Facebook. Mama, naunsa man na? Ayaw po pag-isog. Ikaw na gano ulang singit-singit singka ana. Kuan, kani akong Facebook ba? Kanaong kinahanglan mo ko nang i-change ng password niya, hindi ko kabalo. Kamatay ka pagamit-gamit kag Facebook, yun di man ka kabalo hambi no. Nya, unsa may karang password nimo ana? Kuan, Facebook. Facebook lagi, unya unsay password? Facebook lagi. Facebook gani, unsa gani password na imong Facebook? Facebook lagi ng password na akong Facebook. Okay, klaro na imong password roy, pagkadali ra kayo mahak. Ato ilisan eh. Unsa may ganan imong password iilisan eh? Kuan, kanaong manok. Nganong manok? Basta kay manok ang i-password. Limubo ra kayo na, pun eh. Kuan, taas nga manok. Ah, taas gituod. Taas nga manok. Oh, kinahanglan ko ng butangan og number. Kuan, taas nga manok 1 2 3. Bali mo bura kay nga number. Taas nga manok 1 to 10. Bali po ng password na pagkadali ra po kay kawaton roy. Wala kay laing nabalang password na? Wala. Bali. Kuan, unsa may paborito nimo sudan? Chicken. Sudan akong giingon, unya mayon kag chicken. Chicken Joy. Ah, bali po ng password na pagka dali ra kay natagnaon. Wa kay laing nabalan na sudan? Chicken cordon. Dili na. Chicken fillet. Kanang lain. Chicken inasal. Chicken adobo. Chicken barbecue. Aw! Chicken cube. Bali, sa kadagan kaayong sudan nganong di gid mawala nimo ng chicken? Kay paborito po na ako ng chicken. Hahay. Kanina naman, unsay paborito nimo hayop? Ano yung password? Chicken. Bali ka, wala kay laing na ilang hayop. Paborito ba ka atong isgutan? Gani, pero kanang lahi nga hayop ba? Nan, kay paborito na ako kay chicken man. Bali ka skirdoroy. Kanina naman, unsay paborito nimo nga kolor? Itom. Itom nga manok. Hahay, kung Ginoo nimo squirdo na, agyapoy manok. Itom nga chicken. Mangang di magid mawala nimo ng chicken ug manok. Kay paborito man ako. Wala gid kay ayo. Kane, unsa magiganahan nimo nga kanta or kanang music? Kuan, kanang katong chikinine. Chikinini, kanta na akong giingon. Kato bang kanta nga natatawa ako chikinine? Mo baron? Balik ka. Ngano man gid di ba gid nimo mawala na imong chicken chicken? Kane, ngalan og artista kasi paborito nimo. Iko inagnagapon na chicken kay walay artista nga ngalan og chicken. Si Kuan, si Chicken Adarna. Chicken Adarna, ilin Adarna to. Man, kay Chicken Adarna po na akong gusto. Paborito nimo ilim non? Ay ko inagyapong nagyapon na chicken. Chikila. Chikila kada tikila to mamaya apil-apil man gid nimo na imong chicken. Kanina naman, unsay paborito nimo buluhaton? Kanang walay chicken ha kay tuukon gi kanako ron. Kuan, walay chicken. Kanaong manoktok, manok lang, manokmag og manook. Na manok karong ako may manok kay kanira akong gisama kayo mo angat. Kanira ko na bad trip ako. Na. Unsa man di mo pa?